Viral karon sa social media. Human nga gikahimutan sa mga netizens ang hulagway sa tulo ka mga ulitaw nga pisot apan hingpit nang nagpatuli dito sa Lapu-Lapu City. Apan bisan pa man sa kaulaw, maswerte gihapon ang tulo ka batanong lalaki human nga sila misunod sa uhag ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahonghan nga magpatuli ang mga kalalakinhan nga wala pa natuli nga nagpagidaron og 20 anyos pataas og makadawat kini og 10,000 pesos matag usa kanila human sa maong tuli sesyon isip bonus sa mga kalalakinhang maisugon nga magpatuli. Nasayran nga libreng tuli nagsugod kinitong Hulyo 26 og mahuman kini karong adlaw Hulyo 28, 2023 didtong dapita sa May Hopes Dome, Barangay Gunob. Nasayran usab nga ang tulo ka batanong lalaki nagpangidaron og 22, 25 og 28 anyos. Din gikalipay usab nila nga dadawat ang 10,000 pesos isip bonus sa ilang pagpatuli. Dunay mga netizen nga may komento nga bahalag na late sa pagpatuli, importante na kakwarta og natuli pa. Saktong balita ni kamigong Richard Lumayno sa Diximbi 104.7 Music Best Radyo Sakto Pagadian.